and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Gikapoy na ko sa mga mahal. Gikapoy na ko na akong kahimtang. Labad ako, Busa, pas may pagbuwagan ko kamong tanan. Ara mabalinaw na akong nauna. Hani, dili na magbuwag. Tungod kinatuman na ang dugay na natong gipangandoy. Hani, ko na ko tunghay sa pinuwan pang sakit. Mabdos na kuhan. Nagsabak na ko sa mong anak. Oh. Ikaw? Ikaw, Christine, mabdos na? Nagsabak ka na sa kong anak? Oh, Hani. Muduha ka buwan na hapit nga ko tunghay sa kong grikla. Kung mo ka na, nasayip lang gini mga doktor nga dili ka magkaanak. Hulag iyan. Pusa sa kinahatan na mamalik ta sa ato. No, di na ko mabalik pa dito. Kung tinulog na sa baka, ato ipaday ng ato pa nag-live-in. Pero, di na ito mapuyo pa dito. O sige, bisan asa ta mo sagot ko. Ang importante nga dili ta magpuwag. Asa ang gusto mong mamalhin ta og puyo? Ha? Asa, Hani? Ayaw na yung pagsakay sa iyang istorya nga nagsabak siya rin na. Ay tingali og mabaw ka na sa... Oh. Sir, wak ko magpakak. Tinuod ang isulti ko. Wala ko tunghay sa kong binuwang sakit. Tungod pa lang kay wa ka na tunghay sa binuwan mong sakit. Bukumpirmar ka na nga mabdos ka. Ipa-examine o nagdoktor. Aron mahibawan kung tinuod ba yun. Sige, Christy. Pa-examine niya. Aron ato masuta kung tinuod ba yun. Oh, Honey. Bisan karon dayon. Basta kita ko gining akong pagtuong nga mapres ko. Kay wa na mo dumdum mga akong menstruation. Nagsabak na kid lagi kuhan. Kanang ipaniguro ko. Doon na lagi ko sa bahay nila ni Kumpadre Paulo. Karon ka rin naman. Nagtuo ka tingali nga di ko makasuga ko nung makigtakos ko ni mo sa kusog kay tiguang na mo. Kay giyanong malaw dapat ang akong anak, pues nasayo ka. Pakita ko karon kanimo nga andam kong magpakamatay aron sa paglaban sa akong anak. Tuhoy ko, Kumpadre Manuel. Dinhi ko sa diha nasagpaan ni Renan si Jonis. Na nasukumagan kumanganis Renan tungod sa iyang gibuhat. Sino nagisulti ni Papa Paulo pa? Nasagpaan ra ko og kausan ni Renan og hinay. Mayo kay migawas ka na sa imong naimutangan. Dala, mamauli na ta. Dili na ko mapauli. Pasagdi lang ko kung ini pa. Ako rin may bawas ako kaugalingon. Basta ka dili ko manaog din ko, dili ko manhanga kung bana. Junis, ayaw palabi og paubusin mong kaugalingon eh. Makakita ka pa og lalaki nga mas labaw pa tong Renan. Mahal ko ang akong bana pa. Kasi ang amahan sa akong gisabak. Papaulo, si Renan, hain na siya. Tanawa ka ra. Ni akaramgani din niya wa ka masayod kung nahain ang bana mo. Sa man kumpadre, wa mo ba diya sa sulti nga din ni si Christy o nagkuyog og panlakaw ang duruha? Unsa? Dini di ay si Christy. Ako, kuan, kining, samtang dito ka sa kwarto nga gibutangan ko nimo sa taas, Junis, o nakatug ka, miabot ka tong Christy. Unya, nagpakiluoy nga, mubalik si Renan o puyo sa ilang bahay. Kay napugos magod kini og biya didto tungod sa amahan ni Christy. Kuan, nalipay na unta ko nga mibiya si Renan didto og mihukom nga makigbuwag kang Christy. Apan kalit nga miabot si Christy dinhi. Og nagpahibaw nga nagsabak na kuno siya sa anak ni Renan. Unsa? Si Christy nagsabak? Apan usang pagkaunsaan nga nagsabak man siya. Mauman bitaw na nga nagdali og panglakaw ang duruha. Kay muadto kuno sila og doktor aron sa pagtino kung tinuod ba ang gisulti ni Christy. Kay matod pa niya,
Wa na kuno siya tunghay sa binuwa niyang sakit. Ay, bahala nagtinuod nga nagsabag katong Kristi. Pasag di sila, Junis. O kinahanglan nga makigbuhat ka na yun ni Rinan. Kaya di na ni maayo niyang gibuhat ni mo, ay nga gidapatan ka niya. Kung naabtan ko palang siya karon, ay baslan kagid sa siyang gibuhat yan mo. Bahala na og magkahiyop sana ita kumpadre Paulo. Kay wa nagyug ko makauyon ining iyang gihimo. Pamanuel, palihog lang. Ayaw lang kung una pagsal ka. Pasag diming magtiayon nga may musulpan ining among problema. Siya, o siya pasagdan ha? Pauli sa ato, pauli! Di ka gani ron mo pauli. Magkagubot magyutaron din ba? Pauli sa ato karon dayon. Unsa? Waisod nga bata ang akong tiyan, doktor. Ginayakan ng day ko. Mao ka na, ma'am. Huwag ka masabak. Nasayop ng day ko sa kong ito. Ayaw lang kalain sa kung isulti ka mo, ha? Suma pa sa resulta sa kong pag-examine mo. Dili ka mahimong magsabak. Doktor. Gikasubo ko. Apan sa kong paghiling mo. Nasuta ko gyud nga dili ka gyud mahimo nga magsabak. Doktor, maluoy ka. Ayaw kong sultihig sama, anak. Tungod kay panghandoy ko gyud nga magkahatag og anak sa lalaki kong gimahal. Gusto ko magkaanak, doktor. Basta tabangi ko. Lisod ka na, ma'am. Magsabak ka ng tingali kon. Milagruhan ka sa tong labang makagagahon. Sige. Mahimo ka na mo gawas. Natapos ang akong pag-examine mo. Napa ko'y mga pasyente nga akong atimanan. Migaw sa Kristi kan doktor. Unsa kay resulta sa pag-check up? Renan? Sayang ang panagawin ni Kristi. Kristi, unsa resulta? Renan, Ha? honey. Unsa resulta? Unsa? Wa di bata sa sud ng imutian? Abi kong luna na. Mipahiyom ka magod. Nga migawas gikan nga gi-examine. Honey, tinuon nga wa pa ko magsabak. Kay gilayagan lang ko ko. Apan matod pa sa doktor. Wa na diferensya ang akong matrit. Wa pa lang gid ko no maaktuhi nga masudlan sa imong binhi. Abi ko bang nagsabak ka na. Pero wa pa man eh. Basag di lang gudhan. Wa pa lang kita magka-timing. Mo nga mukugi lang kita aron magsabak kayon ko. Ani, mo diretso tag uli ron sa ato ha. Ang kuan di ay ang imong mga bisti ato tong kuhaon ron. Mubalik ta sa inyo atong kuhaon sa inyo. Ato lang ako sa bahay. Ato lang ko dito eh atod. Kada sa kaman na mo balik sa atong bahay. Basta kay unya na. Ato lang ako sa bahay mo, Esther. Unya. Tuara ba ditong imong asawa? Basi pagkabalik mo ha. Alkanser ba ko? Kay pinagkastan gito nimo siya. Dili may tabo makigbalik pa ko niya. Kay hugaw na siya pagkababae. Mao na. Hugaw na gyud. Bisan wa patingali na siya magsabak. Sa pagkangana lang nga gipuli-pulihan siya gamit sa mga kriminal, wa na. Hugaw na kagina siya. Busa, di na ka makigbalik pa niya. Dili na. Bahala na magpunay ka na gilak, Junis. Bahala na mahiubos ka na ako. Basta kay di nagyug ko musugot nga makigbalik ka pa sa imong bana. Kaya ko'y unang makapatay og tao kung magkabalik mo. Kay pat yun ko magin siya kung makita ko lang yun siya nga mudapat ni mo. Ha? Diba, Corazon? Husto gyud ang gibuhat mo, Manuel. Nga pugson sa paglikay si Junis kang Rinan.
O ikaw, Junice, sabta lang kami sa among gibuhat. Dili lang may gusto nga mahimo kang martir sa imong pagkaasawa. Mao ka na. Mahal ko ang akong anak. Masabisag mag-unsa pa mo. Nalikin mo magkamando na ako nga kalimtan ko siya. Siya ang mahal sa bata nga niyasa kong tiyan. Junis, patuo yun og tambag. Alang na kinisay mong kayuhan ang among gibuhat. Dili alang sa kong kaayuhan kini inyong kipuhat nga ipalayo ko ninyo sa akong bana. Oh, Mauro niya'y maingnan sa sayo na akong kamatayon. Junis! Unsa? Mauna na, Laura. Abi na kinakong nagsabak na ko. Ewa naman ko tunghay sa binawan kong sakit. Tapos pag-ato na mo og doktor, wak man di ay. Kilayagan na di ay ko. Hugang nakasakit, kamigon siya na ako. Nga dili giday ko nung kumagahatag ko ganak. Maupati ay, Tay Christy. Dili giday tinuot og gisulti sa tiguang manghihilot. Nga magsabak ko, umanya matarong og pahilod ang akong matris. Dili giday ko magkahatag og anak sa lalaki nga akong gimahal. Dili gidi ay, Laura. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!